Ha? Shout out nimo Boy Tapang. Ha? Shout out nimo. Kagatuo kag ikaw ray kabalo mo kaon og mga basic nga mga pagkaon. Sus, di ba makasulid? Di ba kabalo mo to mo kaon nga masulid no? Sus, abi pa lang mga week ta. Shout out Boy Tapang. Ha? Try nato ni kaon mga sulid kung kaya ba nato, oh? Sili ba sili? Ha, sili nga bitaw og kulikot. Ha? Totoo si Boy Tapang guro, di po nato yung mga kayang mga sus mahina ra man tao ning pagkauna mo ra manig wala ra. Tryan nato ni mga sulid, ha? Tryan nato ni. Tryan nato ni kaon mga sulid, ha? Abi pa lang mga week ta. Perti mo putang isugag inaning mga pagkauna. Oh. Oh. Ah, kulikot. Sus, basic. Pero ato sang tilawan kung halang mo yun. Tilawan sa nato na yung mga sulit. Musa ba dyan kahalang ni kay mahalang kayo nina. Ubag na tuba ba ni. Gatuo siya dita ka palom kaon. Sa tilawan ni kay pati mo ning halang mo yun eh. Hala nga eh. Hala nga mga sulit. Ay, kaon tayo. Testing ang kaon kung kaya ba. Ah, sus. Andang bagus kay. Puna na to. Oh. Buat naik age. Age oi.
Kulikot. Sos ko, hadlok. Dokon na una. Ha? Kato kag hadlok kayo mo? Hirap kumita na pira. Oh. Sus. Yes. Isuga makasulit ay. So yun, makasulit halanga ay. Grabe, di ko na makaya. Halanga. Hindi na, kinakuta pa itong video. Masulit. Halanga, oy, grabe. Kulikot. Halanga. Dinakuta pa itong masulit. Pero, kaya. Halanga mga sulit, grabe. So, dili ko itong mga sulit. Salamat. Bye-bye. Bye-bye, thank you.